Gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka mga tawo. Lucas Kapitulo 9 versikulo 17. Pagbalak sa mga apostoles ni Jesus, gisulti nila kanya kon ansa ang ilang mga nahimo. Anya gidala sila ni Jesus sa lungsod sa Betsaida. Wala niya gipakuyog ang ubang mga tawo. Apan pagkahibalo sa mga tawo nga nakagikan na sila si Jesus, misunod sila. Pag-abot nila didto, giabi-abi sila ni Jesus og gisultihan mahitungod sa paghari sa Dios. Ug giayo usab niya ang mga masakiton. Sa dihang hapit na musalap ang adlaw, miduol kanya ang iyang 12 ka apostoles ug mingon, paadto na ang mga tawo sa mga baryo ug sa mga sitio sa palibot aron makapangita sila sa ilang pagkaon ug katulgan, tungod kay aniya kita dinhi sa awaaw nga dapit. Apan mingon si Jesus, kamo mismo ang mohatag kanila og pagkaon. Mitubag sila, aduna kitay 5 lang gayod ka buok pan ug 2 ka isda. Dili kini paigo, gawas kon mo palit kita og dugang pagkaon alang kanilang tanan. Ang gidaghanon sa mga lalaki didto mga 5,000. Busamingon si Jesus sa iyang mga sumusunod, pando ka og palingkura ang mga tawo sa tag 50 kada grupo. Gituman nila ang sugo ni Jesus og gipalingkod nila ang tanang mga tawo. Anya gikuha ni Jesus ang 5 ka pan og 2 ka isda, ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya kini ug gihatag ngadto sa iyang mga sumusunod aron iapod-apod sa mga tawo. Nakakaon silang tanan og nangabusog. Human makakaon ang tanan, gitigom nila ang mga sobra, ug 12 pa kabukag ang napuno.